ilaya si mama. Tapos lan balik. Ligid-ligid kuya. Pobre pa ta. Bungkag pang pamilya. Lah, buntag na bay. Magluto sa kong kanon. Lah, ako mangod. Tulog pa man di ay. Lah, wala man sinina bay. Asa ka to si mama? Huwag ka to nilayas. Agtuon ako si papa be. Ya, asa ka? Agtuon ako si papa. Kay wala na si mama. Sige kuya, balik tayo na. O sige ara, ayog lakaw ha. Uy kuya, kita ka mama. Nilaya si mama din. Ayog hila kuya, agtuon ako si papa. Ay salamat, ura si papa. Pa! Si mama ba nilayas na? Sading! Mong mama nilayas! Ati naman ni oy! Asa naman dahil mong mama ding? Ay, ate naman ni oy! Parte na mga akong paningkamo itong panghagdawa niya! Nisibat pa di siya! Nilaya si mama pa. Kidalata na ang gamit pa. Wala nabilin. Nag-away mong mama pa. Wala man may nag-away! Isa naman ang bayana niya oy! Laguta oy! Paasa man ka. Muna ra kong balay! Sunod ra kuliya! O sige pa. Lauyang papa oy. Unsa man to si mama? Pobre pa ta. Bungkag pang pamilya. Hindan ako si papa basig magunsa to dito. Kuya! Pa! Ilaya si mama! Pa, wala na si mama. Unsa naman yung tao na inyong mama, oy? Yati, mana, oy? Rang! Gawas sabi! Gawas sa dito! Gawas, kuya! Gawas mo! Gawas! Gawas mo! Sa may kulang ako, di ay bisag pobre unta mi mabuhi man unta mi diri. Sa may kulang ako, be. Tanan man gibuhat nako, nganong imo man kong gibiyaan. Tulo ka buka tong anak. Saan naman lang ako ni Uy? Waman ta ko'y bisyo! Way sigarilyo! Way inom! Wala mang tatanan! Tapos plan ba ni? Kuya, papa, kuya ay. Gani rang. Rang, nagmahal si papa. Nagmahal si papa, kuya. Mga bata, kuya ay. Naligid-ligid, kuya. Nagkabuang. Nanaunda na ako, be. Kay labo pa may bata. Ataya, muro magkikilaton si Papa. Nahilog si papa. Mga bata. Biya